Wabiya si sa papa. O gani, wag ka sa. Kay botag ko isa. Nga. Malala kay bawa ko gi ko na siya. Trauma. Tinulad din yung trauma ni mga bata. Ano na? Kita na Sa nilang tindahan. Trauma na siya. Asalian. Tama na to. Kila-kila ka mahilak ng tananan ni. Guys, good morning. Ano na, nasurong na kahang baboy. Parang di ay kung ano, luto din pagutan guys. Kung ano, siya ka nang na baboy. Gamay lang. Bisa. Dalang na lang utan daw rin anak be. Nakaano ko na sa anak. Di na. Ayan lang ako lang. Utan! Kana. Kamay tubig. May, Alex, sige. Tago sa guys to ah. Nalaman sila ganahan mo gusto. Sana. Pinagin ako na internet. So, money guys. Ay! Hindi mo dahil sa mga tanda. Ayaw mo kakalun sa uto dahil. Patulang ko anday. Ganahan nyo lang sa doon. Hi guys, nagluto din ko ng utan. Kay, anad ba silang mga utan. So, nagluto ko utan guys. Brato lang pwedeng ang utan dari kay hinata pinuto sa daan. So, lutuan sila utan ng loko mga bata. Pila na may oras guys ha. Nangaan na sila. Tara guys, nangaan na sila sa utan na galing yung utan. Dami? Wala mo lagi mag-incheck. Hindi mga paano mo lagi na. Panggamit din kay mga jahong man. So guys, okay na silang duha guys. Hi guys! Parang kuan day guys. Karon day guys. Ang mga bata kay di man sila makuaran kay maro mazilingaw na ilang cellphone. Anja. Why kanang why adlaw, why pagkaan nga di manghilak. Anja. Kanang naay
Kakatong kami istorya eh. Anja kita sila ilang amahan nga gibalita sa kanang Bisayang disdak aw. Balitang disdak di ay sa Bohol siguro to. Kita sila pertizen nilang panghilak. Nasamot na nila ilang kag-uog. So, kuan guys, wa ko kahibawagon sa ilang gipang bati basta sige sila hilak kada oras sa kaon maghilak si Marjorie kay diya ko nung amahan nagkaon na ba nag-si dyan basta kay ba na mo nga PWD na diya ka na ay ahang gi post sa Facebook katong ilang kuan ilang kanang istorya nga katulag ilang giingon nga gikuha ang CCTV ug kuan na lang magipo sa Facebook kay amo man panang karapatan nga i-share pag among side kay gibalita naman siya sa TV para makaibaw pag mga tao nga sila pay mahusga ug unsa gad ilang ka istorya pud kay ako di po ko moingon nga disibad mo magkuan ko kananay mahusga pud ko nga di pa wa ko ka sure basta mura lamang to ihanggi ko kuan sa side nila nga kananay gikuhag CCTV o gi-off ag wifi so mo to ilang kus mga bata kay sila naman sina dito kayo man ko so inabot ko dito mo to naka-video ko ang ipangutanag kuan kananay say nahitabo malagi to ilang gikuan nga buntag na sila pud nakatawag na kay ag wifi di agi-off nangahadlok man sila naman sila manggawas sa katong gidanag ilang amahan nang sige man sila panuwagi og hilak so ano sila kakugan sa ilang buhaton karon ag si Zomar naghilak na bud kay nakakita si Jazz sa kuan sa video sa iyang papa nga gibalita lagi sa kuan katulad ng gibalita nga naay nakuhaan og pusil dari sa Alicia. Nung pag naisan kanila? Dito mo ni. Ikaw nag-delete sa video? Sila. Sa ato ba nga ni mo gi-delete? Yeah. Di man kato ka-delete og kuan. May delete lang ito basta memory. Nga na papa. Patol po na. Unta dito man ta kaming video unta ka. Nagda ka? Kumadlo ko ako kalibutan. Wabiya si sa papa. Magani, wa ba sa kay botag wa sa. Nya. Wala kay baw ko gi ko na siya. Di pan. Ibalita man dyan na boy. Ni balita lagi makibaw ng tao nga lain pagtuon nila sa akin. Pa. Tinuod na yung trauma. Tinuod na din yung trauma ni mga bata. Na, kaya kita na nilang tindahan. Asa di ay. Sama na to. May nagilak boy. May nagilak. Nagilak na mahilak ng tananan ni. Yan po boy, nagilak-ilak. Ang po mo, pagilak, ansama itong plano. Kaya kamo may na dito.
Mag-uniform mo? Wala lagi ng uniform. Minsan man huwag ka na. Mga detalye ni Papa God. Yung pagkatao. Yung mga kung ano yun. Nga. Opo. Yun na. Hi guys, good morning. Dasi, uy, lakas lang ka. Karon pa dyan naghihiwa. Thank you, ate. Thank you, ate. Sabi ilak pagkakapil, ate. Hoy, Kapag na kami ilak. Ay, Uy, ako na nagkatadong ng kane. tama ka? Napoy limon. Wa pa na gibuha kang gayna na. Mukha ko makanangka kay dili kay imo. Alam mo, utang luwag ilak. Kalabi, bagkampos Ginoo. Huwag mo kung saan natin sa isa. Tanawa na. Uy, sindakin sa may mag-drive sa isang sakyanan. Nagkuhan ka na. Ganun isang Di, wa, di. Di, bata pa na, uy. Minor pa na. Nakuha na Sakyan si sa may Jack. mag-drive. Kami driver. Naghilak na, kanakit sa TV Patrol. Nagilang papa, nakita sa TV, nakita pag ilang tindahan. Kita man sila iskanisan silang cellphone na, gibalita man sa TV Patrol, naitabo. Uy, Kano sa araw man ay nahitabo? dos Lunes. Lunes, isang semana ulit. Tama na, be. Labi. Manghod, manghod ko niya na. Bata pa na, 18. Na. Kapan na to, naglukuan ang laway. Nag-uul sila kay... Nakitaan ko nung- Nakita man nilang papa. Kita naman sa TV Patrol yung papa. Nakakita man sila, ang saan na rong ma. Isa ba na kayo kasing-kasing? Isa ba na, isa ba na. Bali minyo deh siya. Biudo. O biudo. Wala yung asawa. O ganin dyan na partner ni mo. Wala na sila. Patay naman nilang mama. Ayaw pala biiday. Sama na ba? Pamahaw po siya magbasa-basa. Bright na. Nagtuon lagi si Zara na. Mga Biblia na. Pagampos Ginoo na si Zara. Sikman sipon. Kita sila sa TV nga ko ano. Pagkontro mo turma diha kay pagampo. Ay guys, karon day guys. Mo sa pay manso kaday pa mara makagawa si mong papa. Papa mi kabay dog bill. Kay kwa pa mi ka ko ano kun saon ja. Ugma guys nagpasa sa mi sa bill na isang papa. Unja, ang mga bata mo nangilak sila kayo sila kadawat nga gilang amahan nakita nila dito sa ibalita ba sa TV Patrol ag naitabang Mario. Kita sila sa ko ani, di man sila maiwasan nga. Di sila makakita kay naman sila mga cellphone. Nalaw sila sa TV Patrol to ako nung ilang shop dito ilang amahan nga no kunong to alag to. So pati gaglaki kita mos video pati ijang manghod. Ja. Grabe gasag na imong kuan ni tabo silang papa. Saka naman na to, unja. O ni guys, nga tabangin lang ang pagbiig ka ng nailampo nga, makagawas na kayo. Para si Marjorie. Kay nadat po kugmansa ni sila guys, kaya darabas ang mga kamot. Unja. Gusto tingin nga ni mga amaman kay kuan ay kuan ko kanang na eskwela ko, singin na. Psychiatrist para makuanin sila na kada adlaw, kada oras sa kaon, oras sa kanon, kada tingkaon na manggikuan sila, manghilak kaya ko ng amahan basi ko kuno ning kaon. So di lalim guys, 1 week na ugma ag nahitabo 1 week na. Tingwi yung mga suwag gabang para mapinsan yung mga. Sige, go. Parang katin. Sige na. Sige na. Sige na.
Kaya na sa tubig, baby. Na tubig na mo kuan. Inom sa tubig. Para wala na dughan. Dali. Sa kanini na mo na. Ang problema na po na ni. Kaya nagitabang ganina kaya wala ka ginawa. Sakat ko niyang lugan. Kung sa ipa, ano ito na BSWD? Oh. Oo, kay disabled po siya. Dapat na. Nasa Ma'am Grace, ano ko? Wala ka na. Pala, umapan. Ugma pa. Meeting ko sa Baguio. I-konsulta ba? Pero dito na sa DSWD sa Alicia. Lagi pwede na truma gani sila dito. Ah, Dapat din eh sila lagi dawatan man din eh. dawatan po. Okay, bali di Dama sa na bukong manin kay di man pwede dito kay makakita sila. Nakakita mo sila TV Patrol. Balitang bisda. Ay! Patrol yung bisdak di ay. Da, tawa lang. Balitang bisda. kanang sa buhol. Nandito ang ilang shop, nandito yung papa, na yung pusil, na yung mga picture. Unsa may pangita din nila? Tindahan gani. Tindahan, Shop. organizing. Pila pa may edad ani? Kasi nga ni ko doy. Jumal. Bata pa ni minor pa ni 16 sa kabay no. Bata apa man din ito oy. Sana na may grado ni mo. Kawawa sa nila lang. Ayaw na lang pagsigig hilak dahil ka magsakit ang imong kasing-kasing kay pakonsulta na lang ka sa DSWD ani. Suportaran man na sila kung mapreso ng ilang papa. Naroon gisiradan. Nadaan. Nanti, wa naman ni mama kay patay naman. Ug gani mo ni gadag swerte nila. Kadung do ari bitaw na dimiya magsigara sa ginana na ginana magihap dahil siguro to kwarta. Nagibutang sa tinandahan nila, tinangga kamo nila. Pagkamatay sa ilahang kuan o torto ilahang tindahan. Namatay din. Pagkamatay sa katong disabled. Ganahan ako di. Katawa sa kununing sa atin eh. Katawa sa ba? Datang mo sa din. Sakto ni, para dahil daghang muso din mo ganaan ako sa mong kamot. Kamahol din sa mga istorya. Kamao, ito na siya muso, kamao mo basa. Basahin ko rin, basa ni. Biblia. Oh, basa din Uy, dali bright tayo. lang sa wala kay eskwela, bright na. Problema ni Jadili Tiil sa ra. akaw. Tail ra. Ingnan ni, kalaka ko ni, barong tingin ka na to ni. Katawa na, ikaw rin yung pakatawa na dahil. Ay, salamat sa Grabe ka pag-ingon to kasi ang papa ang asa si Nini, nandito ni Amy siya, magsakit, malibay mo na si Nini ni Amy. Pagkatawan mo na siya. Ako, nga na, Ito siya. ang pagkatawan po. Sige na ni. Pagkita sila nilahaw ka. Kapatid kami ang mental te. Ha? Ato ko nakasmintan mo. Ako? Ang magmaskaran ko, magdoktorin ko, kay psychology ba ako Psychology man na siya. Ang mga di ay, sa tulad mo. Oh, mga di makapagkatawa ka. Kasi psychology man day ka. Psychology ba na siya, mga di ay, nga makapagkatawa si Mao di Sam. ay kamao na si Jag. That makes sense. Tara, isa pa ng bugno-bugnoon. Ang sige katawa. No. Uy, maglain ko kao basa silang lang. Tuas sa Albor. Apil. Ang tambang ni Inday. Dito. Agaw ni Nana. Kay Suma ka nakakubo, nawag ka! natang. Aga ko namuot ko gatang hata ni adto pa kung iya ka magapadaag kuan kamay. Oh, sinila sambi ko ko. Kung uranay. Wala na ko salamat. Naka- Ikubukan mo. Nga na siya, magkatubang na ko, kuy. Ang hilak sa ito, sige na nagkatawang, magkatubang na ko. Na mga tanong ko salamat. Salamat eh. Basta